nga magyong hapon, hindi mo gipili. Mas may manang hapon tay, kay mga sawa jud. Nya, arang-arang sa gula pagabutang sila ha. Punta ni Tiboy nga, wadi tay makuha. Usa ra gyud ako gisawayan na ng tuhana. Ang iyar yung nga. Nalima ka na nga na. Yataki, patiri, tumbi. Kanang nga na mo himulat na kayo. Dili tay uy. Pinangga kay kuanan niya tay uy. Kana day yung matug ko. Mapatukar man dyan na sa makatug din ko. Kanya, mura na. Oo. Kana day mukaon ko. Ngitansag ko. Abay lang, pagpakasali mo. Pero hindi ka kasal ha. Napo kabuk inasal. Unya, 5 kabuk lapaon. Unya, usa kabuk kabaw nga turo. Madako kayo. Ha? Kasayo na anak? Nagtuka nga di siya kabutan na? Bisag karon, ako siya indon. Mapakasal mi. Ano sa mang gusto nimo? Abisa ka rin, sunod sa na. Pagkasalin mo. Mahimog yapon. Pero kinahanglan nga naanak ko ang bata tay. Kaya rumapi siya sa blessing sa mong kasal. Muna usa sa akong tuyo. Usa ko na ito nini yun. Nandi mo ihatag ni Tiboy. Anong dili man niya ihatag? Ay, di lagi ihatag. Ako nung nila ito ikiha. Pero ang nakapugong nga katong gilag isok, nalapasuhong kay ko, di lang ko nung ipakiha kay siya rin mangitag pagi nga mahiyari gina to ang bata. Ah, di na mahimo. Ako'y kuha sa bata. Wala to ah! Wala siya rin